Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo o ang ugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, atong padayon ipamaliya sa Ginoo ang kahiusa sa tibuok kalibutan nga mulilaon ka ang katawhan na si Jesus maoray ang bugtong manluluwas o aming sundon. Mga ato sa mga benefactors and donors na nagsitabang nato karon sa pagpalitan nato mga fundraising raffle tickets na hatagan nanta sa Ginoo sa ilang mga kinahanglan ng mga grasya. Ato karon ang damon ang atong kaugalingon pinaagis pagtinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw na ipadala ang pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluli kami. Ikaw ang mianhi aron pagtawag sa mga kasasala, Kristo kaluli kami. Ikaw na nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpamamaalam kanamo, Ginoo kaluli kami. Kaluyan ka kita sa Dios na makagagahon sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ang kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Mag-ampo kita sa paghandong namo sa mga misteryo nga nakahatag sa tao sa kalauman sa pagkabanhaw, pinaagi sa pagbag-o sa dungog sa iyang sinugdanan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaayo, nga ang among gihandong diha sa pagtuo among makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa hiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtugan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang kananiyang mga kauban ng mga sakop sa pundok sa mga Sadusiyo na sila pag-ayon sa mga apostoles, busa nihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles o gibalhog sa karsel. Apayatong gabiuna, usagahin sa Ginoo niabli sa mga ganghaan sa karsel o gipagula ang mga apostoles o giinan, pangatong kamo sa templo o sultihi ang mga tao, mahitungod ni bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles o sa pagkakadlaw, nisulod sila sa templo o nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari o sa iyang mga kauban ang tanang mga kadakuan sa mga Hudyo aron manambong sa tigong sa labang hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron paatubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na dito sa karsel ang mga apostoles. Busa namalik sila natin sa labang hukmanan o mitahok. Sa pag-abot namo sa karsel, among nakita
na maayo kini pagkasira ug ang tanang gwardiya nagbantay diha sa mga ganghaan apan sa among pag-abli sa ganghaan wala na dito'y binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardiya sa templo, ingon man sa kadakuan sa mga pare, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya may tao nga misulod ug miingon kanila ang mga tao nga inyong bibilanggo atua sa templo nanudlo sa mga tao. Busa niadto sa templo ang kapitan sa mga gwardiya uban sa iyang mga sako ug gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit o kusog kay nahaglot man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Namati ang Ginoo sa kanya sa kabus. Namati ang Ginoo sa kanya sa kabus. Dayon ko ang Ginoo sa ang iyang bagay, manianday sa akong baba. Dahil mayaan diya sa Ginoo, ang mapagsan mga tinako ug malipay. Lamang ang sa kanya sa kabus. Di mayang Ginoo uban panahon, magbahaya ang pagbayaw sa iyang ngalan. Di banda paglaong ka kanya ayon sa nagano sa kasagyan ug ang iyong pagalaw di magpagod sa paulan sa pagsampi sa kasalinan lamay ang Ginoo ug siya sa dalangan namati ang Ginoo sa kanya sa kabus.
sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus ningon kang Nicodemo, kay higugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan mamutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nanghi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang tanan mamutuo sa anak di silutan apan kadtong di mutuo sa anak o mutuo kaniya di silutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag nianhi sa kalibutan apan di palabi sa mga tao ang kanitni kay sa kahayag. Apan di palabi sa mga tao ang kanitni kay sa kahayag kay gautan man ang ilang binuhatan. O ang tanan na nagbuhat o gautan dili gusto sa kahayag o dili muduol niini kay dili siya buot na mabutyag ang iyang gautang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran muduol sa kahayag aron makita o makita nga nagmatinud-anon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Jesus sa iyang pag-anis sa libutan, ni-claim siya na siya ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Karon sa di tanaw na ito din isbutan na ang kahayag mao ay ang atong pagtuo na si Kristo mao yun ang Mesiyas. Kadto mutuo na siya mao ang Mesiyas maluwas. Ang dili mutuo silutan. Ug unsa may silot magpuyo sila sa mitni niya mahadlok sila kahayag. Ug unsa man ang kahayag mao ang kamatuoran. Hindi niya yung tupad na di ka mahadlok sa kamatuoran. Di mo mahadlok sa kamatuoran. So kanang imong color sa buhok tinuod din na. Kanang imong kilay tinuod din na. Kanang imong naong ang color tinuod din na. Kanang imong abi tinuod din na. Usahay di na tinuod. Hasta ganin gender di na tinuod. Kaya ang laki magbinabay, ang babae magbinaki, ang pare mura na ganitao, ang madre mura sa dalaga, ang minyo mura sa ulitaw dalaga, niya ang mga dalaga ulitaw mura sa minyo. Di na ba kamatuoran? Matod pa sa hearing sa mini trial nila sa Committee on Justice sa House of Representatives sa Congress na nag-process sa impeachment, nag-hearing man sila hapon, ang ilalagyan tumong ang kamatuoran. Pero daghan ang gawas ng murag mga baka. So, tungod sa ilang hearing, na ilan yung tumong para ma-impeach ang Vice Presidente, karon isaw sa social media ang daghan kayong mga baka na nanggawas. Mga matutas istorya sa mga insik, daghan sulti, daghan tayo. May pagwa na lang sila ng hearing, nag-mini-trial, kaya wala tayo daghan makitaan. Nakakita na sa social media.
Bukan ako. So, bukan ako. Nasiwasono naman mo. Ako lang mo sabihan naman na. Aming star witness siya, mausi, kanang nagmadriyaga. Nagmadriyaga, mausa ka konviktado na kriminal. Kaya, ito na niyang kuwan, kidnap o ransom yung na yung kaso, konviktado na siya. Siya may star witness. Iyang iproibahan na suod sila, konektado siya sa Vice President na si VP Sara, kasi siya kung Batman sa kanyang kwarta na ipalusot sa Vice Presidente aron ma-accuse siya sa misuse of funds na niya. Pero, wa niya mapamatod nasuod siya ni VP Sara. Naiyasan ito yung pamatuod na suod siya ni aming former president nato, hindi aming former president Rodrigo Duterte. Mura sa siya o ang iyang posisyon ba, mura sa siya na si Bongo ba, na mo ay saligan ng mga kwarta ko mo, milyon-milyon. Pero, wag yun na pamatod na siya na ilhan yun sa mga suod ni President Rodrigo Duterte na kanunay naaskiran sama nila ni Senator Bato, Senator Bongo. Pero ang iyong claim, nga mura-mura yung anak ng iyang level. So, ang iyong ipang-claim, wag masuportahin sa mga konkretong ebidensya. Doon na pwede katawanan tayo kay iyang claim na doon na kung siya regalo na picture nagto ni VP Sara, iyang gift ba, iyang regalo o niya hinimo ko no to, painting ko no to sa iyang scholar o sa iyang mga scholars na nag-eskwela of fine arts dito sa Laguna. Ang picture na di-paint, dipakita man sa social media, ning-react ang tinuod na nag-paint o nag-execute ng dito kuan sworn statement na ngayon, ako may nag-gift anak, di man ko taga Laguna, taga Davao man ko. O wasat ko mas-scholar na niya kay ito, kaliwat siya, member siya sa pamilya sa mga Gaisano. Sinagtag-tagiyat Gaisano ka ng chain of store sa Gaisano. Niya, mahimong skala rin na Driaga. So, grabe ang pamakat. Sa anak ko lang na, niya, sa social media na, may testimonya siya. Di ko kumusugot na ang puno na niya. O bisa ko musugot na inon kong skala ko niya. Kaya di ako sa Davao, ako ko ako Laguna. Ako sa hindi ko taga Laguna, taga Davao ko. Sikat ko na kayo mga kaisano sa Davao. May soon, si Pedro o si Juan, di kasinahan sa mga pamulong pari o sa mga Hudiyo. Tungod sa ilang kasina, bisag wak mong hilabot nila si Pedro o si Juan, wak mong hilabot nila ilang ipapreso. Tungod lagi silang kasina. Ingon anak ang mga taong daw tayo. Nilingihan ko pa, hindi ka masinahan. Natanan mong misulog, hindi na sinasina. Ganaro ni mong di mo simong balay, hindi na sinasina lang. Dini sa atong ground sa ron, na idaghang sakyanan na di parking. Ganun atong ground sa ang uban na, nagsuwat, ang uban na, sinuwat na, kaya kung ilang tao ka ron, daghan naman kayo ng parking. Ang bot, nakasuwat, hindi man kayo yung equal sa pinaghanon sa kong yakunuhan, ang bot ka ipatsik pa ng anak ko spima o
tinood pa pinananahin na nato tanan niya. Ang ako lang punto ba, na mamalit mo magsakyanan, huwag mo ipagkingan ninyo. Uy, diba ka na? Huwag ka na pagkilihan. Mamalit mo magsakyanan, huwag mo ipagkingan. Bakit sinasinari na? Kanya, mabalik ka dito, tulog ka sa sakyanan. Kanya, huwag ipagkingan. Huwag ipagkingan. Napagay, halugan, ipatangkan sa bawat limang, mamita mo, tantangan ng tabon. Apay naghapot, hindi gawas na niya. Kung ngayon pagkilihan, huwag tabon-tabon. Akong karoon ko sa sumuka, klaro akong ipupusan. Hindi tabunan na. Ngabay habol ba? Uy, pagkilihan niya, wala akong habol. Ang pagay ko nito, ano na yung habol? Ay, tayo. Karena bakit sinasinga, mamalik o sakyanan, mamalik o motor, mamalik o e-bike, ang ipamparking sa public roads. Makahasa na lang yung traffic kasi nga, gahasa na problema sa inyong katilihan. Nyatukan Jadi kasihan, dahil kita motor, kita kena putih motor laluan, awak naik karung, menteri, masalah perdrive. Ang resulta na registrasi ada orang registrasi motor, dahapon na traffic di maayo dito sa Sudan, dito dapat sa may kanan. Menaik kali kanan kon. Aslisya Praise, ang gabita niya, biaya, tapi biaya, ang flyover sa yana, anak dia. Ngayon, kaya naay nag-angka sa motor, may estudyante, namatay kanalisan sa ambulance. Naligsan sa ambulance. Naligsan na. Ang beberapa kata wala na ditanya ito. Base ito, pagkadunod sa ako mo, wa kayo mo, padakli. Nya sabihan ko apikin na, kaya wa man matay ang nagdadayag sa motor, ang gaangkas naman, na estudyante na namatay, nalakot ito. Pagkalakot ito nahungit sa doon sa ambulance. Kaya nasugat naman sila kami mura mag-counter flow ang ambulance. Kung mga ilang style, at mura po counter flow man. Na ikaw na naminaw na nagawa mo ang misikip pinali. Kita na marag, apikin na yun. Kali po kami, nalakot ito ang pasahero ba ito? Sabi niya, nalakot. Pagkalakot, ano kaya ilo sa counter flow ng ambulance. Mingon talang bunga. Di ka na inuusahan na kunti gadhana din sa atong mukhalika o birthday ang mga motor, anak ang ikatubangan sa kanan o kaliwa ng mga seminar, wala na din sila kakialam. Basi kasi na motor sa motor sa kuha sa motor. Why hindi pamatian yang lugar mana atau pamatian mobile tikus na tunggal dengan tanggalin naman bukan dari bilang masakyanan. Ako rin diskutan kaya usahay ang kasina mamata itadao sa katilingban o mao na rin itabo sa atong mga politician. Klaro tayo na sa ako lang tanaw daghan sa iyang mga statements fabricated para lang ma-impeach ang vice presidente. Fabricated. Scripted. Luri tayo ang atong naso. Nagbayad kanila pag 150,000, 200,000, natos 400,000 ang alawansi ang mga congressmen, mga senador, kanang na-60. Ang salary grade na nila takas kayo 20 kapin, 30 kapin, anak. Ibaw mo pilay kasi ano kanang salary grade 30, salary grade 20, 25. Gano'n na ako.
masalah grito naman ganito. Ang grito, lipay ng wato sa lalo. Mga dagko ay kanibaya na para lang ang fishing exhibition, mag-fabricate o mga kamatuuran, kanang magsisiguro na nilang kasina, na nilang pamulitika, mga ibayan na ito sila anak. Jadi mengukul atau bakal pinawak ng trillions, billions, hindi nila ito pinay, ang itingkay ng 25,000, 6,000, 88 million, 65 million, 25 million. Gamay ka na yung para sa trillions na huwag nila ibisigahin. Mauna ang pagmukang sa mga taong dili mo tuong Ginoo, dili mo tuong sa gugma sa Diyos, matod pa sa itong Ebanghelyo karon kay gigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan o tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan na mutuo kaniya dili mamatay kundi makabatong Ginoon sa kinabuhing dayon. Kung saan man dili mamatay ang inyong kadasi, dili mamatay ang inyong gugma, dili mamatay ang inyong kalibod. Muna ang mga apostoles na nituon ni Jesus, bisa ni Kristo sila, wag yun maratol, relax sa kanya. Niya ang Ginoo, ipakita sa iyang gahon, bisa na ay gwardiya, bisa sirato ay kusuhan, o ipagawas sa Ginoo ang mga antuba. Nigasa ang mga gwardiya, wala na lang ang putahan, sirato lang yan, pero wala na ito piniliso sa sunod. Kanya, di man sila kita, wala sila diingat si Ginoo nga, wala, bawas ng mga, dagan, alawin na masakpan. Wala, diingat sa Ginoo, balik na ito siglo. Padayon ng sakyaw. Di sila dito, dito siglo. Di sila dipabalik, dito siglo. Di dakot na sa susal sa kauma. Padakot lang yan kung di ikaw ng asawa. Ikaw asawa. Sigihan ka tulata sa inyong banat. Nyamang rin ka ni Santiago Apostol. Santiago, kabangan ka mga kumarin na kulat araw. Ngayon ni Santiago, sige, balik na. Asa na? Nato si mong banat. Mubalik ka rin. May kulat ako na sa gana. Kulat ako na sa Alin sa gana ni Santiago. Ngayon ni Santiago, balik nato si mong banat. Balik ka ba? Balik ka ba? Balik mo, isulatan ka, hindi na sa iyong piliganan. Bawal ka rin buwangan ka, ng kamukusan mo, pa'y nagkaso kay Pilispana, physical abuse. Niya, hindi sa kasipaman, niya, naman na sa tingin sa iyong kasipaman. Balik, nagkursimong panan, balik ka ba? Tapi kalau kita sepakat kan, baligya titik, nawati halin. Nya, di kampung Bogor, mana sama yang halin, balik ke pamaligya. Balik apa? Mubalik boleh, orang total titik mubalik. Total karena meninggal nak kalau mau balik ke berapa titik, sila mau modal sahaya. Nak pabili jika kami ini. Sa ilang pagsaling ang ilang kwarta na makaluwas. Hindi na makaluwas ang kwarta. Tanawa po sa katubok ang kalibutan tungod sa kwarta. Tanawa po sa igubat ng hikabok tungod na sa kwarta. Kining atong mga bahakon ang mga opisyal sa gobyerno tungod na sa kwarta. Puting baka ang mga naong yano kayo mamaka. Mga naong klaro na kayo sa publiko. Di sila kamatay na sa publiko. Klaro na kayo sa nilang pagpamaka. Di lang na kung mauwaw. Pagkakit kayo naong. Hindi nga yung tupad. Hindi nga palihan mo kabagat naong. Hindi nga. Palihan mo kabagat naong. Ano ba? Klaro na tayo na nagbuha sila di maayo. Klaro na tayo na namatak sila.
Nakita na sa iyong kalibutan, kaya sila sa bibistal. Pagkabagaan ma. Ilan na niyo mga una, ang sinutihan, pagkakamahang, mga legal, ang sabihin nga, kung paminawan, ang pinsa, inano, ang ituwa, pinsa sa kaya mahasak ko ba? Yan, sulti na sila. O saan hindi magkaro. Kaya naman, o magkaro, kahit ka. Saan saya alam magkabulol. So yan ko, kaya magpapako, ito, kaya, magpunsa ko na sila. Yes, kita natulong mo kami. Pero kamakauran ng isulti, yan ko kaya. Di pangutanan, ganang abogado, former spokesperson ni BP Sara, si Atty. Pua. Ayan mo ang tubaw. Klaro kayo ang iyang mata, ang iyang eye contact, ang iyang pagsulti, ang katuhirin sa iyang mga dipangsulti, klaro kayo, mawakit siya rin di tahun-tahunan. Sa ako na ng ubos na judgment. Pero alay kasikas na tanaw, kaklaos mga mata ko lang, mananaikan, kailangan pa bang ako ay tanangin? Kailangan pa bang sa iyo ay bigkasin? Sa mata ko makikita ang aking damdamin. Kaklaro, tutukin ang mata na yung Dubai. Tutukin. Makatutukin mo, di na makakul. Inaayso-aysa rin. Inaayso-aysa. Oo, di na makakul yung mata. Labaw ng bahan ng asawa. Pinututay mo, inabutin mo. Kami makakul. Tutukin. Inaayso-aysa ba? Mudoko. Saya soto, mau lagi ada mana mengatakan kayak menikah, mudoko, muhilong, masuk. Mau ini nanti ni, jadi nak soto. Ini menjauh nanti di belakang. Mengenai masa libur kita mukadana sa akong mga pangamuyo nato sa akong mahigugmaon amahan. Pinahagi sa akong buhing pagtuo sa iyang anak. Moingon kita, sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Mga simbahan, sa kanunay ng tuyo, na buhing kinailhan sa Diyos ng gugma o kaluoy, sa mga panahon sa kaligid, o sa kawalay paglao, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Gamag pinagmili kita sa ingon na paagi, diin ang gugma sa Diyos, budan-ang iha sa tanan natong mga binuhatan, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Ang gugma sa Diyos, magdala-dalina hindi sa atong mga kasing-kasing o panaguyon sa atong pagpuyo, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Na pinaagi sa pagkatiman, magipakita sa ilang kabanay o kanigalaan, ang mga masakiton o sila na nananantos, mag-angko na sila usap, higugma sa Diyos, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Na si Halandro Teofilo Panumot, isipon unta sa Ginoo nga tapos, o mabayaw nato sa altar sa mga santos, mag-angko kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, pananini kami Ginoo. Nga ang mga kumbikto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pamama o pag-iyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer,
magkalapuson o mahumanunta, sumala sa atong mga biplano o ipangandoy, mag-angkot kita sa Ginoo. Maaktanan mga benefactors o donors sa atong simbahan na mihatag o pinansyal o lain-lain hinabang o alam sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, mahatagan unta sila sa Ginoo o daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kalautan o mulangkos unta ang kananilang mga paningkamot, mag-angkot kita sa Ginoo. Ang atong mga nangamatay mahal sa kinabuhi, silang tanan moangkit na sa himaya sa kapanhawan, mag-angkot kita sa Ginoo. Langit nun, may umamahan, dawata ang among mga pamamuyo na magituboy na kanimo uban sa gugma o pagtuo, ginaaki ni Kristo na among Ginoo. Mga igsoon, pag-ako kamo, alang piningako o ang inyong sakripisyo, duwakon ka sa Diyos Amahan, magpalabahon sa tanan. O Diyos, na pinahagi sa pagbinayuan ng inyong sakripisyo, nagpaambit ka namo sa usahan o halanggon, mapagkalios, itubod na mamuyo kami, masama na nakaila kami sa imong pamatuulan, magpuyo unta kami sa kinabuhi na sipo sa maong pamatuulan. Pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Ang Ginoo maanahan kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos na Amahan Diyos na tunhay, magalagahon sa tanan amay, mataron kayo na magmalipayon kami sa pagkain kanimo sa tanan panahon, apalabi na gayon, ni may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo ihalad na among sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod ka namo o diha sa imong atubangan na nalipod ka namo sa walay hulong mapagpanglaban. Si Kristo nagikahalad na dili na namatay, siya ang kordero makanunay buhi bisan gipatay ubusa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nadasal niyo kami sa imong himaya dulot sa ilang walihunong mapag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa katauhan, puno ang iyong dula sa imong himaya. Usana sa kalikasan, gayon kami sa mga sa Ginoo. Usana sa kalikasan. Santos ay ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanan kasantos,
Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Kristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang pagbalingon mikuha siya upan pasalamat kanimo mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang matinunan ug miingon dawata kini ninyo matanan ug kanaa kay kini mao akong lawas na itugyan alang kanino. Kasama paagi tapos ang kanihapon niluha siya sa kalis ng pasalamat kanina pag-usap mihatag ni ngadto sa iyang natinuan o miingon gawa kini o Panginoon kamo nga tanan di kanini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o o tunhay nga kasabukan ang dugo na iula ang kanino alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasayo buhatat ni aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo na bahala kami kanimo amahan minipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip na mayan ang mga tubang ug mo alagad kanimo himo ang kami mga lawak sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusan sa Espiritu Santo. Hinong kami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, ang among Papa, ni Alberto, ang among Arsobispo, o sa tanang mga pari, mga religyoso, o mga aktibong nalagad sa simbahan. Hinong kami isa ang among mga igsuon na nanamatay, malaon na matanhaw sila ang tanan ng matay diha sa iyong kaluoy dahil silang tanan sa pagsudong sa kamayan sa imong maon. Kaluoy kami tanan na nagsimba rin o nagsimba diha sa online ng mga misa. Himuha kami ang yan makaambit sa kinabuhi tunhay o Maria ang inahan na ulay sa Diyos uban kang San Jose ang mga putri mabana uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Luis, Santiago Apostol, San Vicente Carrero, sa tanang mga santos na nagatuman sa inyong kabubuton lakas sa katuligan. Uban kanila ang ikaw dahil amo ikaw ang hinayaon, pinaakin ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ang bihat kaniya, bihatag manha kanimo makalagahon ang amahan, bihat sa kahiusa, sa Espiritu Santo, ang kanang gumo ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita, pagsangkit sa langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Kristo.
kami mo Ginoo, ngayon kami iwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ngayong panahon na aron tinabangon sa iyong kaluoy. Mahalikay kami kamunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamong samta nagapaabot kami malaulmon sa pagbalik ni Yesu Kristo among Manlubos. Ginoong Jesucristo, naging ko sa inyong mga apostoles, ang kalinaw, ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw ng tama ang amang mga sala, kundi ang pagsalit sa inyong simbahan, o sigo sa inyong kalutukon, hatagi kami sa inyong kalinaw, kahiusa, ikaw mahuli o hari, hangtod sa kahangtulan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaan kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inisyon. Kordero sa Diyos, sumatakon sa mga kalibutan, kalibutan na kami. Kordero sa Diyos, sumatakon sa mga kalibutan, kalibutan na kami. Kordero sa Diyos, sumatakon sa mga kalibutan, mga igsoon, ini ang kordero sa Diyos na nilawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulangan ikang tanan ang iapit alam sa iyong santos labang kete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magangko kita. Ginoo, pagkalimugi nga makuamuron ang imong katawhan o gimuha na silang imong buhong sa mga misteryo malamignon makalabang magikan sa karaan nato sa bagong kinabuhi. Pinaahing Kristo nga among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot na gasa na akong nalawat karon mao ang gasa sa Diyos noon nga dahon. Kanya muliho ka ni kung magtuyo kita sa matuuran, dili ka mamaka. Salamat sa nagtuyo sa matuuran, namimiro sila sa simbahan, na nahalin nato mga raffle tickets. Nabot na nato halin ng 2,094 ka tickets. Atong papakan, ang nahalin nato. Salamat kayo. Nga sa atong mga pledges, pero ikaw pledges, pasakutaan, kaya muangkol o sa kasta ng 100 ka tickets niya. Kaya nila itong hinahinayag bayad. Ilang punong mga good as cash. Good as cash. Di kasi ibayaran natin. So ito ng tawag o pledges or purchase with pledges. Niya, 7 na ang atong mga pledges sa one-stop challenge na 20,000 per stop. Itong lumang pilaghan yung palit sa sukalit, maong kadena, di makanabayaran kayo, ito naman. Basta yun yung pinag-good as cash, di kayo na yung bayaran. Maintain mo yung kama, kaya yung isa. Kung saan papalit o tickets, hindi na sa atong bawas na yung sa diha, bawas sa simbahan, at sa atong opisina, na pwede sa ninyo padala through our bank accounts, na awalan sa atong stream, pwede sa atong GCash accounts, pwede sa kwarta padala. Niya i-message na bigaling niya, hindi ko man yung padala, i-message kayo niya ang naghihimaan, na pwede ninyo padala sa message. Ingatan niya ako ang mga kagipadala, GCash ba, bangko ba, kwarta padala ba, para isa raffle tickets. Naamo rin ang ikabala ninyo ang isang picture sa inyong mga tickets. Araw na mo, ito yung ikutan sa mga online na mo, yung mga online questionnaires. O kami mapilian, kaya ang sab, ang pag-imopili, mga pilian mo, ang kopya, madala ko yun. Timati ka naman yan, no visa, no price. Nakalimutan na itong ticket. No visa, no price. Yun ang takbo kaya. Pinsa na puputan ng mga kaputol. Maori na yung aking wakan ka ng kaputol. Sorry. Dili na kama kalawa. Yan ha. Sige niya atong kuhan, ang atong confirmation ay atong confirmation para sa itong maabot na pista. Unya sa July 17 ang pagpakonfirma. Ang deadline sa registration sa pagpakonfirma, July 10. Kita may konfirmahan, 12 years old, pataas. So muna, pang-confirma. Nagkamot sa mga ibuwang na nini, ay konfirma. Digital kasal, ay konfirma. Konfirma naman sa lipang mga pakasal. Nga atong mass wedding, July 18, pagkaya pa ng tawa o mga kaning couples na nagkuyo-kuyo. Yan ang magdawala mo sa opisina. From Monday to Sunday, office hours. Yan ang magdawala mo sa opisina. Kaya yung taga-kumpustila, hindi taga-kumpustila, sige, doon mo yan. Ibalik mo. Lastly, ang atong social media platforms, supportahin ninyo kanunay, ang atong YouTube channel, Patriciano Ugol, 290,000 na subscribers. Salamat kayo ninyo sa ibadayan mag-subscribe. Kanya ang atong Facebook page, mawang Marcel Susan Klein o Santiago de Compostela. Ang Ginoo, manahatan ninyo, o manalangin ka nato ang Diyos na makadagahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Mahalad na ang misa at ang padayon ng kini, inaagos sa palambo sa tugma, kalinaw o panagkait ni Kristo.